Siguro. Morning mga kanongs. Naday ko karon sa among ang bukid nongs kay magulay mi karon og gabi. Lami kayong gabi karon diri nongs. Mo ni diri ta manguha nongs so daghang gabi nongs. Atong gat anongs ba? Manguha ta tanongs. Uy, magulat. Niloko na mo. Niloko na pa. Nongs, kan kaya itong gabi nongs. Wala itong lutoon, dago kay kunod nongs oh. Nongs, mga na itong nakuha nongs, gabi. Ato sa ning hiluan dito sa suba nongs. Panitan sa din nato nongs. Hiluan na ito sa pa nongs. Dili tawag hinlo. Panitan niya siya nongs. So, sunday na ito nongs. Nongs, nahumantag yung tagpanit nongs. Subuak ang kaldero. Tungaga na mo lubi nongs kay para espiso. Duha ka lubi. Para lami ang kaon ba. Amo na do bunot. Do na amo. Ay, bunot yung makaluto. Dali ra ba? Ingkit ito ni mudo. Ta. What? Kaya kayo? Nongs. Ang sabaw ana nong sa tong iyabo kay mamo na siya katol. Kulian na to siya gata. Yung pagluto ani nongs dili kayo. Dili na to sige kuraw kay kanang sige kuraw mo ni makakatol. Ano itong sabaw nung ano mo isubag mga nongs? Hindi, subak ng karon. Diba? Diba itong sabaw nongs kay ano man ang katol Makati. Anong sebutan na ito gata? Nag-espiso nung so. Mga itong panakot nung naitangad, dahon sa luya, sibuyas dahon, lumbay, tugunod sa luya. Ano itong panakot. Ano itong asin rin nongs.
Dimitra kay para maparat. Na to bitsin. Gamay ra para lami. Dahil nung so, noon nga adlo. Lasahan ba, lasahan? Hapon ba? Ina. Oh! Sa ako mga nagkaroon ka. Ay, pinta ka kawan ito ba? Aso, meron ang mata. No, pag ikaw kapilok, wala na niya na. Di mo kasi nga, kayo man. Pagday mo sudan na. Ano sa lang na tayo? Sudan niyo. Buwan. Tay ko da juga ka uli. Gulay mga kanong so, pinabalak ba? Kaya dag ni suba. So, gabi ba? Gabi. Tay. Ano, katawag mo jud ka. Wala daw ng isa. Aw, Sarang kapilok. Wala na. Labi ko sa ba? Sarang kapilok. Sarap pamilot ah. Tunda sila tanan ba? Wala na silang alam ito sa lang. Noon. ah, Kanong. Ano mga kanong? Dita. Ito. Ito sa. Ito sa. Natay bisita nung so ning duha ka gagmay nga kuan bata. Lami nongs. Lami lagi. Mga kalong. Lami. Wala na sa maway. Nato bisita diri sa bukid. Sa mama kamera diri asa kay palahi mi, bukid mi kay layos mga marites. Lami nongs ang gabi. Lami kaya tong gulay ro nongs gabi ba. lami kayo no. Gulay nga pinabalak nung ba? Lami kay nongs. Manay tingugay ni sila oh, dumot na. Mga minong, kaonong, lami kayo oh. Busog na, busog. Nagko kayo mong plato nongs. Oh, nagko kayo. Wa manis kabadbaran. Sige, bugnoon na to. Bye-bye.